Sa makausa, mayang gabi kanatong tanan sa tanan na magian ini nga video. Sa dili pa kita mga tulog sa kagabion, um, tuguti nga makigsalo sa usa kita sa espirituhanon nga pagkaon nga diin magsalo-salo sa usa kita sa espirituhanon nga pagkaon nga di may makahatag kanato og dugang nga kadasig ug kaisog sa pagpangalagad, no, ug makapalig-on kanato sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo sa pagtuo. So sa dili pa nato sugdan ang ato ang panagsalo sa pulong sa Ginoo, adunay mensahe nga akong ikapahat sa inyo, akong pagahukaron, no, gitaytulan kini og asa ka padulong, no, asa ka padulong, no, para atong masayran karon kung asa ta padulong, no. So atong nasayran nga may duha ra gid kadalan ang atong agian. So nini kagabi sa dili pa kita magsugod, so atong ipiyong ang atong mga mata samtang kita nagaampo sa atong kinaugalingon nga pagampo, atong pangayoon sa Ginoo ang Belang Espiritu nga diin mabatnan nato nga tagaantag kaalam nga atong masabtan ang matag pulong nga ato ang mabatian ining kagabion. Gihanyok ikaw sa pangamuyo diya sa Ginoo sa imong kaugalingon nga personal nga istorya sa Ginoo. So ni kagabion ang title mao kini ang langit ug ang impierno, no. Asa ka padulong, langit ug impierno. So duha ra gyud ang kapadulngan sa tawo, langit ug impierno. So atong masuta karon kung asa gyud ang atong padulngan, pero nasayod kita sa sa kaugalingon nga gusto jud ta og langit, no. So atong tun-an karon unsaon nato para makaadto ta sa langit ug mahilikay ta sa kalayo sa impierno. So ang main text ni kagabion makita sa Mateo 25 bersikulo 46 nga nagaingon, ug mangadto kini sila sa walay katapusan nga silot, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan. No, unsa daw? Ang mangadto kuno sa walay katapusan nga silot kadtong mga makasasala, no, nga naglunang gyapon sa sala, nagpadayon sa pagpakasala, ug ang maadto ngadto sa kinabuhing dayon kadtong mga matarong, no, nagbag-o sa kinabuhi. So kung kita karon anaa pa ta nagbuhat lang gyapon ta sa kana bitaw wala gyud kahimot sa Ginoo, kanina ang choice, kanina ang panahon na mamalandong ta. Gusto tag langit, mabuhat ta og matarong, no, aron maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Una, ang kamatuoran sa langit ug ang impierno. Ang kamatuoran kuno sa langit ug impierno. Tinuod ang langit, no? Tinuod gyud ang langit. Giingon diha sa Juan 14:2 ug 3, sa balay sa akong amahan daghan kaayog puloy-anan. Kinsa man nag-ingon ani? Si Ginoong Hesus, no? Iya gyud gihulagway, iya gyud gisulti sa iyang mga tinun-an nga sa balay sa iyang amahan daghan kaayong puloy-anan, no? In my father's house, there is so many mansions. So pinadayag 21 verse 4, walay nay kamatayon, kasakit o kasubo dito sa langit. Wala na kunay kamatayon, kasakit o kasubo, no, lunlon kalipay ang naa sa langit. Ang langit mao ang saad sa Dios alang sa mga matinumanon, di ba? Niingon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga moadto siya sa iyang amahan aron sa pag-andam og mga luna alang kanato asa niya gisulti dito sa mga apostoles, ug human na siya makaandam mobalik siya aron pagkuha kanato aron kung asa siya ato usab kita uban kaniya. Tinuod usab ang impierno, na kung tinuod ang langit, tinuod pod ang impierno.
sa atong sa taon unsa ang impierno. Makita sa Mateo 3:50 verse 50. Dito adunay paghilak o pagngisi sa ngipon, no? Dito kuno aduna kuno paghilak o pagngisi sa ngipon nga ana na siguro ba no? Nga grabe na gid kaayo nga kasakit ang matagamtaman dito sa impierno. Ingon diri sa 2 Tesalonica 1 versikulo 9, silot nga walay katapusan. Nasilot gid nga walay katapusan. Mga kaigsunan kay galaan. Kanang nagpangagot sa ngipon ba, no? No, nagpangisi sa ngipon, nagpangagot sa ngipon sa kasakit nga grabe nga bation ni ana nga lugar, no? Ang impierno dili hadlok lang. So no, ang impierno dili lang hadlok lang. Tinuod kini nga kahimtang. Dili kay bot-bot na ang impierno, no? Pero ang Biblia nag-ingon nga tinuod gid ang impierno. Unsa ang langit? So dinita, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Unsa ang langit? Kini mo'y pinakanindot, no? Nga makabalo gid unsa ang langit. Bahala di ta kabalo unsa ang impierno basta makabalo ta og langit. Una, lugar sa presensya sa Dios. So ang langit di ay mga presensya sa Dios. Lugar nga di ang presensya sa Dios. So kung ato tag langit, kauban nato ang presensya sa Dios. Uban nato ang Dios, no? Kay ang langit mo man ang presensya sa Dios, no? Ingon na si Pinadayag 22 verse 3 pingon sa 4, makita nato ang naong sa Dios. Na kung adto nato dito sa langit, dito sa puloy-anan, sa langit ng puloy-anan, kauban na nato ang Dios, no? Kay gingon ni Ginoong Hesus, kung asa ako ato usab kamo. So kauban nato ang Dios, mga kaigalaag kaigsuunan, kung kita makaadto og langit, makapuyo ang langit ng puloy-anan. Walay kasakit ug kalisod. No, kung adto na sa kalangiton nga puloy-anan, wala nay kasakit ug kalisod. Diri dakan katag problema, no? Problema tatanan diri sa kalibutan. Puro mga pagsulay, pagantos, kalisod, no? Pero dito sa langit, wala nay kasakit ug kalisod. Di na ta mabalaka og asa tay mingit ibayad og kuan kanang tawag tubig o kuryente. Wala na di na ta mabalaka og kay dito ang kahayag mao ang presensya sa Dios, no? Ang kahayag mao ang presensya sa Dios. Unya ang tubig, ana ang tubig, no? Sa presensya sa Dios ang tubig ato na nang makita dito diya sa dakong hawanan sa langiton nga puloy-anan. Tubig sa kinabuhi, kristal nga mulag ang katin-aw sa tubig murag kristal, no? Or sama sa bildo nga grabe katin-aw. Minana wala na ta babalaka, di na ta mag-uulog ka ng kailangan mangutang ta kay para makapalit ta sa ato ang kanang kikinhanglan. Dili na to, wala na dito, wala na utang, wala na tanan, no? Pas kanindot sa kinabuhi nga langit nun. Sa giingon sa Pinadayag 21:4, wala nay kasakit ug kalisod. Walay sala, o dito wala nay makasasala. Dili na pud makasala ang tao, no? Wala na kay ang kaning kalibutan mao nga ang tao diri makasasala tungod kay naa diri ang amahan sa sala nga mao ang kaaway sa Dios, ang nagrebelde sa tubangan sa Dios. Mo ni nga ang tao makasala gyud, no? Mo na nga aduna tay malalaban mo confess sa Ginoo nga nakasala ta tungod kay dili na to malikayan nga makasala jud ta sa nahuna sa pulong ug sa buhat sa atong mga pagbati, no? Sa atong mga emotions. So di ata matingala ana kay diri sa kalibutan naa diri ang amahan sa sala. Pinadayag 21:27 nga nagaingon, walay mahugaw nga makasulod. So dito walay mahugaw nga makasulod. Ang tanang tao dito balaan, no? Kay gingon diha sa sulat ni Pedro, pagpakabalaan kamo kay ang Dios balaan, no? Gibalaan man ta sa Ginoo. Naman nagiingon diha, kinsay nagbalaan nato, kinsay nagpili nato, kinsay nagbalaan nato, ang Ginoo. Gingon diha sa Ezekiel 20:12, ang Dios nagbalaan sa atoa. So kung misunod ka sa Ginoo, nituo ka sa Ginoo, siyang kabalaoranan, si unsay ang sugo imong gituman,
balaan ka sa atubangan sa Dios. Ang langit mao ang hingpit nga kalinaw ug kalipay. Imagine ang langit mao ang hingpit nga kalipay ug kalinaw, wala ni kasamok, no? Dili nga bastang saba kayo, naay pagod sa iro, naay mga daotang mga magnihog sa utong gabi tapos napay sakyanan magbuda sa kadalanan, samok kayo nya. Aduna kay dahang kadlukan dili sa kalibutan, kay naa diri ang tanang klase sa pagkadautan, no? Ang kawatan, ang mamamatay tao, ang tanan-tanan nga dautan naa diri. Kasi gikaingon ko na ang amahan sa pagkadautan ana diri sa kalibutan. Unsa ang impyerno? So nahibaw-an na nato unsa ang langit, no? Ang langit lugar sa presensya sa Dios, no? Ang langit makita nato ang Dios nawong tunawong. Dili mag-imagine ta nga makita ta, diha nato masayran kung unsa gyud ang historya sa Dios, no? Ug mao ba na ang ato ang gisimba-simba nga Dios nga atong giludluhuran. So kung gusto ta nga makaabot og langit, basa ta Biblia para makabalo ta unsaon pag-adtog langit. Wala na kasakit ug kalisod, no? Ug wala na sala. Ug ang langit mao ang hingpit nga kalipay ug kalinaw. Wala na kasamok, no? Wala na kadlukan didto. Wala na mga adik didto. Wala na mga matatao, wala na mga libakira didto. So karon unsa ang impierno? Atong sutawan sa impierno, lugar sa silot na. Ang impierno mao ang lugar kunin ikaw silutan. Ingon sa Lucas 16:23, ang dato nga nag-antos sa kalayo, nakahindom kamo sa istorya ni Lazaro ug ang dato nga si diin si Lazaro usa ka pobre nga makalilimos, no? Nya samtang nangandoy siya nga adunay mahulog nga bisag usa na lang mga lusok nga kanon dito gikan sa lamesa sa dato ug makig-ilog pa sigid sa iro. Anak ka pobre si Lazaro. Unya sa dihang namatay na si Lazaro ang dato, nagkita sila dito sa lugar, no? Na butang nato gisahigulag sa parabol nga din ang dato nag-antos na sa sobra nga kasakit sa nagilaab mga kainit, samtang si Lazaro hayahay kay ang kaimtang gani ni hangyo ang dato nga bisag iduo lang ang tudlo ni Lazaro ngadto sa iyang tudlo sa dato mahupay na ang gibati niya nga kasakit dito sa lugar nga iyang namutangan. Apan unsay giingon ni Lazaro, ingon sa kauban ni Lazaro, nadawat na nimo ang imong ganti, no? Lisod kaayo mahimong dato dito sa langit. Hayruhay ka dito sa kalibutan, apan ko ikaw dato ka nga wala ka ni ila og Dios, delikado. Kay pag abot dito magpingit jud ka sa hilabihan nga kasakitan. Pagbulag gikan sa langit, pagbulag gikan sa Dios. So ang impierno di ay mao siya ang lugar nga diin ikaw ni bulag sa Dios, no? Di bulag ka sa Dios nga diin didto walay ka kasakit ug puro lang ka ug puro kalinaw. Pero ang impierno kasakit timaan nga ikaw ginibulag sa Dios. Ingon sa Mateo 7:23, wala ako makaila kanila, no? Wala ako makaila kanila. Kaya ingon dito sa city, kung basahon na to sa city, Mateo City 22:21, dili tanan nga nagkatawag ka nako Ginoo makasuo sa kingharian sa langit. Nya ang uban mo claim pa gyud na Ginoo ngano man nga dili man ko maluwas nga nagsangyo ako sa imong mga pulong. Unya nag-ayo ako masakito, nagpalayas ako og demonyo. Ngano nga dili man ko makasulod sa kingharian sa langit. Unsa giingon ni Ginoong Hesus? Unsa itubag ni Ginoong Hesus sa bersikulo 7:23? Wala ako kamo ikaila.
pamahawa ka nga muhat og dautan in anak, no, nga i-deny ta sa Ginoo, i-ignore ta. Kung atong i-ignore ang Ginoo karon, nagtuo ta nga ang Ginoo nakielsa sa Ginoo pero wala ka nagtuman sa imo sa iyang kasuguan, baka kon ka wala kanimo ang kamatuoran. Ingon di sa Juan 2 versikulo 4, baka kon ka ug wala kanimo ang kamatuoran. Nag-angkon ka nga nakaila ka sa Dios pero wala ka nagtuman sa iyang mga sugo. Ana nga time sa panahon sa tinghukom, ingnon jud ka sa Ginoo, pahawa wala ko kailan nimo mumuhat kag dautan, no? Walay katapusan nga kasakit. Kung ang langit walay katapusan nga kalipay, walay katapusan nga kalinaw, ang impierno opposite, walay katapusan nga kasakit. Mao na ang matagantaman sa impierno, walay katapusan nga kasakit. Marcos 9:48 nag-ingon, ang ilang ulod dili mamatay, no? Wal galangoy ka sa kalayo, kiulod pa gyud ka. Unya, wal galangoy ka sa kalayo, pati ang ulod dili pa mamatay. Anaan nimo gakot-kot kanunay sa imong unod. Imagine ang kana bitong manana ka, maingron ka. Grabe kay sakita. Ngul-ngul di ka katulog. Unsa nakakaning mga ulod nga mukot-kot sa imong unod while perti pag yung inisa sa kalay sa impierno. Dili makalilisang ang impierno, mga kaigsunan kay galaan. Ang pinakagrabe sa impierno dili lang kalayo kundi ang pagkawala sa presensya sa Dios. Wala na ang kaluoy sa Ginoo. Wala, dili na nimo maangkon ang presensya sa Ginoo. Wala na, himulag ka na. So samtang karon aduna pay panahon, kung gibati nimo nga halayo na ka sa Ginoo, duol niya. Surrender niya, ikumpisal niya, sampitas siya. Nag-iingon siya diha sa Jeremias 3:33, tawga ako ug tubagon ka ikaw ug ipakita ko kanimo ang mga butang nga wala mo pahisayre, no? Duol ta sa Ginoo karon, atong tawgon ang Ginoo, magpakiluoy ta, maghinulsulta aron kita kaluy-an sa Ginoo, aron kita aduna pay kaugmaon, tsansa nga makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa ang moadto sa langit? So kinsa man ang moadto sa langit? No, kabalo ko ikaw gusto ka moadtog langit. Ako gusto po ko moadtog langit. Mo nang kamot ko nga makasulod ko sa gingharian sa langit. Kay gusto ko nga dili ko gusto nga mahiagom ako sa kalay sa impierno, sa kasakitan nga walay katapusan, sa lugar nga wala na ang presensya sa Dios, no? Kinsa ang moadto sa langit? Ang nagtuo kang Hesus, no? Ang nagtuo ni Hesus moadto og langit. Pero reminder, mag-ingon sa Matthew 7:21, nga dili ang tanan nga katawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Dili ang tanan, no? Dakan kay kasampit og Ginoo. Pero moabot ang adlaw, i-ignore sila sa Ginoo. Wala sila mailhi sa Ginoo. Kay nganuman, gingon dai sa Juan 2 Juan 2:4, ang nag-ingon nga ako nakaila sa Dios apan wala gatuman sa ako sa iyang mga sugo, baka kon kanang tawana ug wala kaniya ang kamatuoran, no? Nagtuo ka sa Ginoo, kinahanglan nga ang imong pagtuo ginubanan nimo buhat, kay ang pagtuo nga walay buhat patay, no? Ingon sa Santiago 2:17, ang buhat nga walay ang pagtuo nga walay buhat patay. Kinahanglan mura bag kanang sakayan nga kung ang sakayan isa ra katig, makaabot ba na ito sa iyang sa iyang destination, magtuyok-tuyok ra na, dili na maabot dito, mubugsay ka diri di man sa magtuyok-tuyok na siya tungod kay isa ra katig, no? Nga mo na nga kung adunay kay pagtuo punya wala sa buhat, saan pa nimo pagbuhat ug wala kay pagtuo, kinahanglan na ginang duha, kinahanglan gyud nga mag-uban ginang duha.
kung sa baga twin, no? Sunod, gingon diha di ay sa Juan 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. So kinsa katong motuo kaniya dili malaglag apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tanan nagtuo niya, no? Tuo ubanan sa pagbuhat. Sunod, ang paghinulsol. Gingon sa buhat, buhat 3:19. Maghinulsol ta unsa giingon sa mga tao? Ingon ang mga tao nga giwalihan ni Pedro, ni Apostol Pedro. Kumaw ka na, Pedro, unsa may among buhaton? No, unsa di buhaton sa diyang gisangyawan siya? Unsa ang silot nga ipatagamtam sa mga tao nga makasasala? Ingon ni Pedro, unsa ang silot nga ipatagamtam unya sa mga tao nga walay paghinulsol ug nagpadayon sa pagpakasala? Mao ang kalayo nga walay katapusan. Ang kalayo nga walay pagkaupos, nga dili ka maglangoy-langoy samtang kagikot-kot sa ulod ang imong unod. Unsa giingon sa mga tao, unya karon Pedro sulti kami unsay among buhaton? Ingon si Pedro diri sa buhat 3:19. Maghinulsol kamo ug magpabautismo. Usa ra yun nga ipamatuod nimo nga ikaw nga nagbag-o ka sa imong nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Pagtuo, maghinulsol uban ang pagtuo ug magpabautismo, magpahugas. Bautismo nga ilubong sa daghang tubig. Muna ang tinuod nga bautismo sumala sa gihimo nga pabautismo ni Ginoong Hesus. So speaking of bautismo, nga naman si Ginoong Hesus nga napabautismo man, nga Diyos man siya, Ginoo man siya, di man siya makasasala, kay ang bautismo alang naman sa mga makasasala. Mga kahigalan kaigsuunan, mao nga si Ginoong Hesus napabautismo, dili ingon nga siya makasasala, kundili mahimo siya nga atong panig-ingnan, iyang gidimo unsa ang tinuod nga bautismo, unsa ang tinuod nga paghugas sa sala. Mao ang paglubong sa tubig nga lubnganan, nga diin ikaw gilubong usab uban kang Kristo sa dihang namatay siya sa krus, ug sa iyang pagkabanhaw uban usab ikaw, uban usab kita kaniya sa iyang pagkabanhaw, pagkawas nato sa tubig ug nabag-o na ang atong kinabuhi, no? Paningkamutan nga mabag-o na to atong kinabuhi. Ang nagtuman sa kababuton sa Dios, ang nagtuman sa kababuton sa Dios, gingon diri sa Mateo 7:21, dili tanan nga nagsangpit kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kababuton sa Dios. Unsa may kababuton sa Dios? Nga mabasa di sa Salmo 40:8. Ang kababuton sa Dios mao ang kasuguan. Unya ang giingon diha sa panultihon 28:9, ang nagpalingog-lingog sa iyang uglungog alang sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, maski bisan ang iyang pag-ampo mahimong kasilagan, dulumtanan na sige tag-ampo, nakaingon na taga ang hintubag ato Ginoo na, dili tanan natong pag-ampo ang Ginoo mo tubag, dili na tanan natong pag-ampo nga ang Ginoo mo nitubag, no? Pero ana nga mag-ampo kag mintag makadaog kog sweateres, Ginoo mintag makadaog kog sweateres kay nakoy gustong paliton pagkaugma. Daog ka, pati daogan yun mo. Pero ang pangutana, kabubuton ba sa Diyos ang manugal? Kung kabubuton sa Diyos ang manugal, kung kabubuton sa Diyos nga nidaog ka, so pasabot ba nga sugarol ang Ginoo? Isudpod no, dili gud sugarol ang Ginoo. Kay sa dihang siya nagbitay sa cross, sa dihang ang iha untang sanina bahin unta sa mga sundalo, pero adunay usa ka sundalo nga mingon, ayaw ato ka ng pustahan, diha pa nagpusta,
sa tungod sa krus nga diin si Jesucristo gilangsan sa krus. Unsa giingon ni Ginoong Hesus sa mga tawo nga nagsugal sa iyang biste? Pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So now karon nasayod na ka nga ang sugal usa ka dakong sala, no? Dakong sala ang sugal. Dili igo nga mutuo lang, kinahanglan usab ang pagbag-o sa kinabuhi. So dili lang niuban nga pareha ra man ta gisimba. Pareha ra man ta Ginoo nga gisimba gituhuan si Jesucristo. Ingon pa diri dili igo lang ang mutuo. Mutuo lang kinahanglan usab nga magbag-o sa kinabuhi. Kung ikaw, halimbawa kung ikaw nakasabot ka sa balaod sa imong amahan sud sa mong panimalay. Di ba? Sa imong pagkabalungguno, sa imong pagkabuluyagon, mabag-o gyud ka. Ingon anak po na, kung makaila ka sa Dios, nga giingon nimo nga imong Dios, kung makaila jud ka sa iya, unsa iyang mga balaod, unsa ang dili niya gusto, mabag-o gyud ka. Sama sa ako Sa una, babae kong buhat pero nana ko ang pagkaplahubog. Ang kunan ako na. Badlungon kay ko sa katulingban. Badlungon kay ko sa kong ginikanan. Apan, isa ra gyud nakapabag-o nako. Kay sa una bisan unsang ko kasaba. Sa unsaon ko kanang yaw-yaw. Murag lapos lang sa pikas dalunggan. Magulay pagbati sud sa kundughan ang mga kasaba. Pero sa diha nga gisugdan ako basa ang Biblia, nabago akong kinabuhi ug gidawat nako ang Ginoo pinaagi sa bautismo uban sa paghinulsol. No, wala imposible sa Ginoo. Sa una wala dili ko kabalo unsang pagbasa Biblia. Ako nang gihimong pocketbook, gibasa nako na page to page. Unya kay lagi pulong sa Ginoo, gusto nako masayran unsay giingon sa Ginoo sa iyang mga pulong. Gusto ko masayod. Bisan ingon pa ko sa ako ang lula sa kaniadto. Ayon pagbasa-basa ang Biblia kay makabuang na kay pulong na sa Ginoo. No kinahanglan matingala ko nga namingon naman makabuang pulong sa Ginoo. Sa to pagkabalo sa pulong sa Ginoo nato basahon. So man nga ato din basahon mga kaigsuonan. Muna nga mabag-o ta sa ato nga kaugalingon. Sa atong gikan sa pagkamakasasala. Diha lagid ang Ginoo. Diha lagid sa Ginoo. So unsa nga paagi? Basa o Biblia, paghinulsol, ug mapabautismo. Sama sa giingon ni Pedro, diha sa buhat 3:19. Tumindog ka mo ug mapabautismo. Aron mahilikay kamo sa silot nga ipatagamtam unya ining kalibutana. Wala ang impierno wala dito sa langit. Ang impierno kining yuta mo impiernohon, sunugon sa kalayo. Paulanon sa kalayo ug asupre. Kini kung sa panahon ni Noah tubig karon kalayo na, no? Basa ang Biblia sa ang Book of Isaias, mao kana ang tagna sa katapusang panahon sa paghukom, panahon sa pagbalik sa Ginoo. Ana siya. So kinsa ang mapadulong sa impierno? Kinsa kuno ang mapadulong sa impierno? Kahadlok, maapil man ta tani. Ang nagdumili sa kamatuoran, kinsa ang maimpierno, mapadulong sa impierno. Daghan kayo miog kanang nagian nga gibabalo istadihan. Murag gabalibad og kaon ba, may pagsugro kaon kay murag di balibaran. Lingo-lingo dili sa mi ana kana na may relihiyon. Kaya nga ang relihiyon makaluwas. Ang kamatuoran mo ay makaluwas. Ang pulong sa Ginoo ang naa sa Biblia. Dili ang relihiyon makaliwas nato, kundili si Ginoong Hesus nga mao ang kamatuoran, mao ang makaluwas. Sama sa gingon diri sa 2 Tesalonica 12 versikulo 12, maskin si Apostol Pablo wala gyud siya nagkulang sa pagpasidaan, no, sa mga katawhan sa iyang sulat, sa pagpadasig, sa pagbuhat og maayo
aron kita magkinabuhi nga matarong, aron kita makasulod sa gingarian sa Dios nga gitagana alang sa mga pagaluwason sa Ginoo. So ang pagpabilin sa sala, no, ang pagpabilin sa sala, bisan nasayod na ikaw sa kamatuoran, apan nagpabilin na gyapon ka sa pagpakasala, nasayod na ka sa kamatuoran, gidawat na nimo si Ginoong Hesus pinaagi sa bautismo, apan nagpabilin gyapon ka sa pagpakasala, nga mura bitaw ka ng baboy ba nga human giligo nilunan na balik sa lapok, inana nasayod na ka sa kamatuoran, ayaw na pagpakasala, pinagkamuti nga dili na ka makasala, magampo sa Ginoo nga tabangan ka nga dili na ka makasala. Ang walay relasyon sa Dios, no, ang Dios gusto makigrelasyon ka nato, makikunik sa tuwa, pero atong gi-ignore ang Dios, ang kamatuoran nga unta diha na kanimo, imong gi-ignore, imong gibaliwala, mausad na ang mahitabo ug si Ginoong Hesus niingon, inon unya ta Ginoong Hesus, if you ignore me, I will ignore you. Tungod kay wala ta, ang gusto makigrelasyon nato, pero wala ta nato siya dawata sa atong kinabuhi. Nung nagpadayon gyud sa pagpakasala, impyerno ang atoang padulungan. Ang pagpili sa sala mao ang dalan padulong sa impyerno. So ang pagpili sa pagpakasala, bisan nasayod na ka sa kamatuoran, nagpabilin gyapon ka sa pagpakasala, impyerno gyud ang padulungan, no, ang final destination. Dunay duha ka dalan. So dunay duha ra gyud ka dalan. Dalan paingon sa kinabuhi mao ang langit, no, dalan paingon sa kinabuhi mao ang langit. Ingon din sa Mateo City 13:14, gamay ra ang nakakita ning dalana. Tagna nung gini mga kaigsuon kay galaan. Gingon na sa Mateo City 13:14, atong basahon sa Biblia, unsay giingon ni Ginoong Hesus ining may tungod sa duha ka dalan. Ang sigpit nga ganghaan, ang sigpit nga ganghaan meaning malisud nga ganghaan. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Kung ikaw kung nangita ka sa dalan sa kinabuhi, musulod kuno ta sa sigpit nga dalan, hiktin, makitid, no, dito kuno ta pagyon ingon ni Ginoong Hesus, kay ang dalan kuno nga paingon sa kalaglagan, lapad kuno nga dalan ug sayon kuno nga dalan paingon, pero ang ending paingon sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. So kining sayon og lapad nga dalan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan karon, no, kanang dalan nga walay bawal, free katanan sa imong free katanan buhat sa imong gusto, no, ika sa inom, kaon, pagmaya, tanan nga imong gustong baton, free ka. Mo ni ang sayon nga dalan paingon sa kalaglagan, ug daghan kuno kaayo ang nagsubay niini, no, daghan kuno kaayo ang nagsubay niini. Ug ingon diri, apan masigpit ang ganghaan ug malisud nga dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Ang nagsubay kuno sa masigpit nga dalan, masigpit nga ganghaan paingon sa kinabuhing dayon, jutay ra gyud kuno kayo ang nakakaplag, no, diba jutay ra kuno ka nakakaplag. Manghinaot ko nga usa na kanini nga nakasubay sa masigpit nga dalan. Masigpit nga dalan meaning daghan kayo nga bawal ka mukaon ini, bawal ka ani nga magsinina og ini, bawal ka mamulong og ini, bawal, daghang bawal.
ang Dios nag-ingon og dili ako. Mao kana sila ang nagsubay sa masigpit nga dalan nga lisod gid kaayo pagkalaktan. Daghan kay gusto nga mo try ani nga dalana apan dili kalahutay kay nganuman daghan kay mudawat sa santos nga bautismo apan pagkaugma wala na, nawala. Wala gani nakalahutay og isa ka semana, nawala. Ngun ana kalisod ang dalan, ano unsay nakalisod ang dalana, daghan kay bawal. Number 1 nga bawal pagkaon ug bisyo. May number 1 nga dili gyud makalahutay ang tawo sa pagsulod niini ang dili mangayog tabang sa Ginoo. Lord, gusto ko mosunod nimo, gusto ko mosulod sa masigpit nga dalan nga bisan sa lisod nga kapagalaktan uban ko tabangi ko. In ana mangayo ta og tabang sa Ginoo tungod kay ang Ginoo man ang mupili nato, dili kita ang mupili. Ang Ginoo dalan paingon sa kalaglagan mao ang paimperno. Dalan paingon sa imperno. Ang masigpit nga dalan paingon sa langit nun nga puloy-anan sa kinabuhing dayon. Lapad ug daghan ang nag-agi niini. Lapad ug daghan nag-agi niini. Tungod kay hayahay ang kinabuhi. No? Daghan kay tanyag di Satanas aning dalana. Aning lapad nga dalan daghan kay tanyag ani. Yung panadiha, simbaha ko. Ihatag na ko nimo ang tanan. Kayamanan, dungog. Mao ni daghan kay nagsubay na ini. Kada adlaw nagapili kita kung asa ta paingon. So kada adlaw nagapili kita asa ta paingon. Pilion gid nato ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Magbag-o ta, maghinulsulta, mapabautismo ta, ug moalagad sa Ginoo. Unsaon pagkaluwas o dinhi kumanata sa langit o imperno, nasayod na ta unsa nga mga karakteristik nga aron kita makaadto sa langit ug unsa pod ang mga karakteristik nga kita maadto sa imperno ug karon kini adunay paagi. Unsaon na nato makaadto ta og langit? Una, dawata si Jesus ingon nga manluluwas. So dawata si Jesus ingon nga manluluwas. Unsa giingon? Unsaon nato pagdawat? Unsaon nato pagdawat? So atong basahon. Giingon dire, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. No? Imo gid kuno ipahayag, imo siyang isangyo nga mo si Kristo mao ang Ginoo ug sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. No? Hinumdumi nga ang pagkabanhaw nagtimaan ka na sa bautismo nga diin gilubong ka sa imong sala. Kaya nasayod man kita nga ang sala, ang kabayaran is kamatayon. So human sa kamatayon gibanhaw ta sama ni Kristo nga namatay sa krus ug gibanhaw. Pagkawas mo sa tubig nabanhaw na usab ikaw uban kang Kristo. Yun duwata si Jesus ingon imo maluluwas. Pinaagi sa bautismo uban ang pagtuo pag hinulsul. Hinulsuli ang sala. Dawata si Ginoong Hesus ingon nga imo maluluwas pinaagi sa paghinulsul sa sala. Magpuyo sa pagkamatarong. Dawata si Jesus ingon nga maluluwas pinaagi sa magpuyo ka sa pagkamatarong. Undang sa pagpakasala ug magpuyo nga sa pagkamatarong. Ang kaluwasan libre pero adunay commitment. No? Ang kaluwasan libre pero adunay pakigsaan, adunay commitment. Una, dawata si Jesus ingon nga maluluwas. Ikaduhang commitment, hinusuli ang sala. Ikatulong commitment, magpuyo nga
pagkamatarong kana kung gusto ka maluwas mao na ang paagi unsaon pagkaluwas nimo gikan sa pagpakasala. Sunod, panawag or appeal, no? Panawag or appeal. Gingon diri sa Deuteronomio 30 verse 19, ingon ang Ginoo, pili ang kinabuhi. Ipapili ni Ginoong Hesus ang kinabuhi. Atong basahon, nganong ipapili ni Ginoo ang kinabuhi? Matud pa ni Moises, gipapili niya ang mga Israel kay tungod sa pagkabagot-butan. Sa diha nag-travel sila gikan sa Ehipto paingon sa Kanaan, nga karon mao ang Israel. Gipapili sila ni Moises. Matud pa ni Moises, gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta. At hibaw-an nga ang langit mao ang trono sa Dios ug ang yuta mao ang iyang tumbanan sa iyang mga tiil. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o sa kamatayon, sa panalangin o sa katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtan, no? Gipapili ni Moises ang mga Israelita. Ingon usab nato karon, kung gusto ta maluwas, mato sa Biblia, pili ang kinabuhi. Ipapili ang kinabuhi kaysa kamatayon. Ingon diri sa Jose 24:15, pilian ninyo karon kinsa ang inyong alagaran. Karon pilion nato kinsa datong alagaran. Si Moses nag-ingon, pili ang kinabuhi. Kung pilihon nimo ang kinabuhi, nan pili atong pilion karon kung kinsa atong alagaran nga may makahatag kanato sa kinabing walay katapusan. Mao ra gid ang Ginoong Dios nga labing makagagahom sa tanan. Ang langit ug ang impierno dili lang istorya, no? Ang langit ug impierno dili lang nasa storytelling nga kanang hiskot sa mga katigulangan or alamat or unsa pa na diha nga klase nga mga istorya. Tinuod gina legit, no? Legit gud na. Dili na siya basta-basta lang makalilisang. Mao kini ang duha ka destinasyon nga final destination sa tao, inigbalik sa Ginoo, langit ug impierno. Ang pangutana, asa ka padulong? Ang pangutana, asa ta padulong? Ako, gusto ko padulong sa langit. Munang maningkamot ko uban sa tabang sa Ginoo. Maningkamot ko nga makashare sa iyang mensahe, sa iyang kamatuoran. Sa matag usa nga magiani ini ako ang video. Maningkamot ta nga makapadulong ta sa langit, dili sa impierno. Maningkamot ta nga mauban nato ang Dios naong sa naong. Maningkamot ta nga makaangkon ta ng langit nun nga walay kasakit kalisod, puro kalinaw ug kalipay. Maningkamot ta igsuon og higala nga dinhi sa kalibutan, dinhi ra ta sa video magkit-anay, mahinaot nga sa langiton nga puloy-anan magkita ay kita og maglamanuhay o magginaksanay sa kalipay. Magampo ta magampo ta uban ang presensya sa Dios, kay wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios. Ipiyong ang atong mga mata, magampo ta atong usahan sa pagampo. Dios nga labing balaan dalaygon ikaw Ginoo nga walay katapusan, kauntag iya sa tanang butang,
ikaw ang tag-iya sa mga kinabuhi, lakip ang tinubdan sa mga katubigan. Ginoong Dios ni kagabion, nakadungog kami sa imong mensahe mitungod sa pagpili sa duha ka dalan. Tabangi kami Ginoo nga makapili kami sa kinabuhing walay katapusan, bisan pa man nga magsubay kami sa masigpit nga dalan nga lisod nga pagalaktan. Apan hulay malisod amahan basta kauban ka namo. Tabangi kami Ginoo nga diin ikaw mag-aagak ka namo Ginoo bisan sa mga kaisdanan sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan, aron makaabot ka ni ang langiton nga pulianan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Tabangi kami nga makahimo kami sa pagpangalagad diha kanimo nga magmalutayon Ginoo. Ingon man usab sa mga kaigsuonan kay galaan nga wala pa nakabalik diha kanimo amahan, nga iyampo nga sila makahimo na sa pagdesisyon, nga sila makaalagad og mahimo na sila nga imuha nga mga anak amahan. Usaha kami Ginoo diha kanimo uban ang among pamilya. Usaha kami amahan nga diin sa dili pa moabot ang mga kalisdanan ikaw magahatag ka namo ug dugang pa nga paglaom. Ginoo, wala gyud kami mahimo ug wala ikaw. Usaan ta namo itugan kanimo dauman nga malawat uban sa kabasayloan sa mga kalapasan, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoong manluluwas. Amen. Ngayong gabi, good night.